which causes us to triumph in Christ and make it manifest the savor of His knowledge by us in every place. For we are unto God a sweet aroma of Christ in them that are saved and those who are perishing. Ang atong topic karon kining the fragrance of Christ. Kung sa may fragrance, Fragrance kaumot. kahumot. So, kumusta na imong tupad? Kung sa may baho na? Ha? Kaumot perfume. May mahong perfume, o may mahong kwan. No. So, muna natin isgutan karon no. Kung imong tanawon, Paul paints a beautiful picture of the Christian life na nakaangkon usa ka Dios nga victorious king who leads his people in Christ's triumph. As we follow him, no ato makita dinhi nga ang matag sa kanato naga-spread sa gitawag og fragrance igsoon sa matag tawo nga anaa sa atong palibot, whether through our words, attitude, or action. Dili na to kalimtan, we represent Jesus wherever we go. No? Amen. Nagtrabaho man ka, mag-travel man ka, o nag-negosyo man ka, no? Nag-represent ka sa atong Ginoong Jesucristo. So, ang Diyos na atong dilagaran, primero, lead in triumph. God is not leading us aimlessly. Pero ang Diyos igsoon, dunay tumong ngano nga nahimo kang Kristohanon, ngano nga nahimo kang nalawas igsoon, ang Dios dunay tumong niana. Amen. And through Christ, He leads us in victory, even when circumstances seems difficult. Na kung kita kusog-tigol sa atong gatuwang igsoon, makaingon ta nga warag lisod kayo iskrima tungod sa akong problema, tungod sa akong kabugaton, nga akong gibati, nga ni sa akong kinabuhi. Ug makaingon ta nga di ta makahimo igsoon. Sa tinuod lang di ta makahimo, pero ang Dios igsoon mahimo niya ang tanan nga kanang lisod nimo sayon kayo sa Dios nga atong gialagaran. No? Ang Dios mohatag kanato kadaugan. Kung imo tanan sa Judges chapter 7, doon na hitabo din ang gitawag o kanang mga katawan sa Israel, nagatubang sila gubat sa Midianites niya itong mga panahon na. Si Gideon, yan giandang ang iyang kasundaluhan sa 32,000 kang mga sundalo igsoon para sa mga gubat. Pero ang Diyos mayon nga na kanya, oy Gideon, grabe man kadaghan sa imong gidala nga mga sundalo, na kung makadaog mo mayon matungod mong good sa among kadaghan, munang nakadaog kami. So ang iyong pagbuhaton, Gideon, kanang pangutana ang mga katawan sa Israel o ang iyong mga sundalo, kung wala pa sila mahadlok, kung dunay mahadlok, papaulia sila. Nga matod pa sa diyang nangutana si Gideon igsoon sa mga sundalo, matod pa sa Biblia, 22,000 ka mga sundalo ang nahadlok o gipapauli niadto panahon na. Pila yung habilin? Sila man to yung 32. Ha? 32 to yung gingon. Ang 32,000 kuha ag 22,000. Nawati na. Okay. Pila 10,000 ang habilin. Meron pa din ang Diyos nga tukang Gideon, grabe mo na kadaghan. Ayaw pagbuhat niya, mingan si Gideon, sumay akong pagbuhaton Ginoo. Anyong pagbuhaton nga dadunan nimo dito sa kuan, kanadaplin sa tubig, unya paimna na sila. Kinsa to nagamit silang kamot sa pag-inom, motoy dadaa. So Gideon, ihap na si Gideon. Dawi kay pag-ihap niya, 300 ramang yun kabuok na kuan nga mga sundalo nga nagamit sa mga nga kuan, sa mga kamot igsoon. So, kurang dunanay kabalaka si Gideon, nga naman, ang ilang kontra Midianites, grabe kadaghan niya itong mga panahon na. Okay lang ito, 32,000, kay kurang siguro sila makadaog, pero 300 kabuok na lang. So, si Gideon itong panahon na, nabalaka na siya, wala na kuyawan na siya, na 300 na sila nga musulong sa gitawag og Midianites igsoon. Unya, ang problema pa yun, dili espada ang ilang gidala ni atong panahon na, kung dili katong turutot. No? Nya sa pikas kamot igsoon, nagdala sila lagparahan. So, nakaingos Gideon nga,
makadaog pabagha mianing kuana nga turutok ra niyong gidala, no? Pero kung imong tanawon sa ang mga historikson, nakadaog sila niadto mga panahon na dili tungod sa turutot, kung dili tungod kay ang Dios nakig-ubang o naga-fight para kanila, no? So, ang butang nga gusto na kami pasabot ba, no? Nga usahay kanang bitaw nga atong isaligan ay padapli nas Ginoo. Kay gusto sa Ginoo nga iyang ipadayag nga siya usa ka provider nga Dios, nga siya usa ka Dios nga mohatag kadaugan sa tanang niyang mga kanakan. Ang ato lang pagabuhaton mosunod tas pulong sa Ginoo ug ang Dios igsoon mo hatag sa iyang promise sa matag usa kanato igsoon. Amen pa mga diha. No? Ayaw pagsalig sa imong kusog, pagsalig dihas Ginoo. Ayaw pagsalig sa imong alam, kundi pagsalig sa finished work sa Ginoo. Amen ba? No? Kung imong tanawon dito sa Bible, pagdupa ni Jesus dito ibabaw sa krus, iyang gidaog ang tanan. Kanang iyong problema karon, gidaog na ni Jesus dito ibabaw sa krus. Kanang imong kabugaton karon unsa may imong gipati karon, gidaog na ni Jesus, giduphan na ni Jesus dito ibabaw sa krus. O siguro ko nga ikaw gakoy na himong nagadaogon karon tungod na sa gibuhat ni Jesus. Ang atong panabuhaton pagdawat na lang sa kadaugan nga gibuhat ni Jesus dito ibabaw sa krus. Amen pa mo diha. No? Muna ayaw imong pildi ko karon, ayaw. Na naman kagipildi na ni Jesus kanang imong gitubang nilingkap na sa kabuntagon. Hallelujah. Ang ikaduha, nya kini ikaduha murag katapusan ra ba ni? Ayahay kayo. Doon ay tawag living a testimony, no? Bisan asa si Jesus, doon na yung mahitabo igsuon. Katong mga tao nga kanang naayo niya itong mga panahon na, mo testify to sila sa gibuhat ni Jesus diha sa ilang kinabuhi. No? Pero ang pagkutara ba? Unsa may nahitabo sa inyong kinabuhi sa niya na angkon si Jesus diha nimo. Doon na may fragrance. Ha? Doon na may kahumot ni Jesus diha sa imong kinabuhi, din maka-attract sa tao igsoon, no? Nga nakaangkon ka Jesus dihas imong kinabuhi. Dapat ka dunay may tabo sa tong kinabuhi igsoon ug dunay mapadayag sa tong kinabuhi sa mga butang nga aton nangkong sa gibuhat ni Jesus sa matag usa kanato igsoon. Amen pa mo diha. Just like a fragrance cannot be hidden. Ang kahumot, kung magpahumot ka, dili gyud na matago igsoon. Tinuod dili. No? Kung ang akong asawa magpahumot nga ni makalingi jud ko ba? Ganun man kay nagpahumot man ang akong asawa. No? Kung ang usa ka tawo magpahumot pag-agi sa nimo nya na mao nga mga tawo igsoon makalingi gina nimo nga man dunay kahumot. Yes, atong pagpangalagad sa Ginoo dapat unta nga mga tao igsoon makalingi sa atong kinabuhi nga naman kay doon na sila nabahuan nahumutan diha kanimo igsoon. Amen. Kung yung tayo sa Bible doon ay hitabo nga sila si Jesus dito sa kabalay, doon ay sa kababae nga ginganlag Maria igsoon nga miduol ngadto kang Jesus unya iyang gibuak ang iyang gitawag og pahumot igsoon unya sa diyan nabuak kini mao nga pahumot, no? Tanang tao diha sa mao nga balay igsoon nakalingi sila sa mao nga pahumot nga gibuhat sa mao nga asa nga gibuak sa mao nga babae igsoon. Tanan yun nga naman tungod kay dunay kahumot nga mialisngaw ni adtong panahona. So, dapat no sa atong tagstag sa kinabuhi nga moalis nga gyud ang atong pagka-Kristohanon. Amen ba? No, moalis nga sa atong mga silingan, moalis nga sa atong kauban sa trabaho nga doon na joy kahumot ni Jesus nga naas atong tasatagsa ka mga kinabuhi.
ilang matimuhan nga kisuhanon na ta, ilang matimuhan nga nangalagad na tas Ginoo igsoon, ilang matimuhan nga sa diya mukaon ta, ilang nakita nga nag-ampo ta nga naman kay doon na diyo'y fragrance igsoon sa diya mahimutang gitawag o Kristohanon. Amen po diha. So a life transformed by Christ leaves an impact on others igsoon. People notice our kindness, notice our integrity and faith igsoon. God desires that our lives point others to Jesus. Amen. Bawang diha. Kanabang magsapaglantaw sa tao nga ni kanato, ang ilang makita dili ang atong pagamo, kung dili ang atong gilagaran. No? Tagat ang example. Kaya ito magsulong mo sa kanang t-shirt ito na Temple of Praise. Kung sa may point out anak. Di ba kuha na sa kana membro na Temple of Praise. Pagkakita ka na Happy Church, kanang gawana membro na Happy Church or connected na sa Happy Church. Nga naman, kay nagsulob siya niya ng mga nga t-shirt itoon. Sa diyan magsulob tas pagkabatarong, point out na itoon sa atong gilagaran. Amen. Kung nagsulob tas ngalan sa simbahan, Temple of Praise, nagsulob nas atong simbahan. Nag-point out na itoon. Pero kung nagsulob tas pagkabatarong, pagkabalaan, ang gitudlo na mao ang Dios nga atong gilagaran itoon. Amen ba? Munang aware ta sa atong tasatagsa kamakinabuhi kay kita'y mga representative anang dapita igsoon. Kung gibutang ka ang dapita, matanggob mo ka, mabunipasyo man ka, inang ikaw, representative ka sa atong Dios. O atong ampingan ang atong pagkakristohanon igsoon. Kaya usahay kumpiyansa na ta nga way na kailangan ni kanato, pero daghan na diay na nga nakailangan ni kanato igsoon. Kaya lang ko istorya bitaw kaniya ito, nga doon sa pastor, abot siya, narabaw siya doon Malaysia, nagtuo siya nga way na kailangan ha kaniya, so tanang bisyo yung gisudlan, wag na kailangan niya good, no? Kailangan kay Malaysia good. Ang problema kay pag-uli niya na-apply siya balik og pastor. So kay wag ko kay balo ang kwangod ang organization sa dita ko siya kinabuhi, gidawat siya. Dawbi kay pagwali niya. Doon ay kauban niya dito sa Malaysia nga kauban niya sugal, kauban niya inom. Siya pastor ay ka, bay? Usahay kumpiyansa ta, ay kumpiyansa iso. Na naman kung kay nakatatak na ang imong pagkakristohanon diha sa imong kinabuhi. Nagdala na ka sa ngalan sa Ginoo. Amen ba? Bisag di ka pastor, bisag dili ka kanang leader sa simbahan so ngalan nga na luwas ka, ngalan nga na tao ka diya sa bakan sa Ginoo, ingnon to ikaw nakatatak na ang imong pagkakristohanon sa uban nga mga tao. Amen pa mamulihan. So, atong ibutan ning pangutanan sa itong kinabuhi ba? Am I allowing God to lead me daily? What kind of programs am I living in my homes, my works, or sa community so on? So mga estudyante, unsa nga klase nga pahumot ang imong gipadayag, gipaalis dihas imong eskwelahan? Tingali way nakakita nga leader igsoon pero inyong ikaw mga batanon nagdala ka sa pagka-Kristohanon. Amen. Nagtrabaho man ka asa imong opisina igsoon, no, inyong ikaw nagdala ka pahumot ni Kristo Jesus. Yasin kinabuhi. Muna kinahanglan igsoon nga sa atong kinabuhi kinahanglan nga aware ta nga kitang